Yang putang dia. Putang. Katawan na tagtaglay daw ko. Sayang si Oji. Andali sa'yo, di matay. Wajah tuh. Singapin, dan kasih ya. Singapin talaga. Bali. Agak. Ni, si Pamay Akulog di mana eh? Tawahan na lino. Ay, Dino. Ay, si nanay mo man ay. Manto. Tutang pre, may balag ka lang. Uwi nanay mo. Siya ka pa day. Ulutan niya eh. Hindi ka pa. Ay, nanay mo. Yamu iyo. Bisa ka. Hindi, yamu iyo. Oy, jagopat ko. Oy, jagopat ko. Ay, mga pogi. Serti man tupa. Kailan pa kayo na? Ha? Di ba bagam? Hindi, sa imbaga to. Ay, Karen, ano nang lino? Lino? Sa patay Lino? Pagmitang kabat? Ay, unmanaya, amay, singki, san mayapis, san ay bukto, blandi. Singa Koreano. Koreano? Koreano TikTok! Ulukan daw. Ay, ulukan nga na ko. Dali. Talami ako na. Ali. Grabe may nanay na niya. Katawan na kailan si Mitigre, yung batik. Pag ano? Sili naman ay. Ito ba? Ano to? Ano tayo? Ya. Wadya kayo manaya, ha?